out ka na sa mong trabaho, Gulyat. Nganong fire out no ko mo, sir? Tungod kay patay kay kaglihok. Kadiot lang, sir. Doon na di ay minatay nga mulihok. Doktor, wa mo gyud mamaayo nga akong kagid. O di ba gitagaan ta naman kag resita? O lagi, Dok, wa gyud mawa. Bisog yun sa nakong paghid. Oo, sa may imong gipahid. Ang resita. Yeah! Mabuha ko ba yun? Agta, patagi kog numero sa Masyobi. Agta magyug ka. Ano ya? Dawata kini. Papel man lagi ni. Naadihang numero. Tiwasag palit. Usag tuig na kong minti na na. Mangas ka! Gulyat, gahe jud kag ha? Oh, unsay kain na tiban? Mauta na ka pa? Oh, ngayon naman naigot mo mong kabaw sa kong koral, ha? Oh, kay kabaw din akong gihigot, oy. PC mo na. Balot! Balot! Balot mo niya, balot! Ay, balot. Barika. Palit kag balot, sir? Utango na na ako yung mga balot. Utang? Bolhot! Bolhot! Hayop ka, Gulyat! Sukmagon ka! Ah! Oh, sangin rin na ego. Hangin ra. Oh, muna diya! Bantay ka lang! Makaigo magkakong hangin nga di makita! Ikaw pa ka ha! Sana na yun. Noy, Tiban, kumusta sa tatay ni mo? Unsay trabaho? Manaod og sungay? Unsay manaod og sungay, Noy? Nakadungog man ko kaganina nga miingon sa nanay nga tos kong tatay. Ingon sa nanay ay, ikaw puldo? Tauran dyan ko ni mong sungay. Noy, Tiban, ikay nagkawat sa kong baboy, no? Ay patagag pasangil ha. Kawat ko taon. Nagtukang kawatan ko, ha? Bayar lang ito ko sa klibo, mi. Unsiya sa kalibo, kadaot atong babuya. Nakita ning hukmanan Tiban Escudero nga ikaw sad-an sa kasong rape. Lugos! Maong silutan kag usa ka buwan nga mabilanggo. Yaha! Usara ka mo, ha? Pagkatapos sa usa ka buwan, bitayon ka. Alright, class, draw an animal. Niya, sir. Mag-draw animal. Draw an animal, niya, sir. Na akong drawing, sir. Animal na. Oh, oy, tao malagi ni. Ingo ka, animal, tao malagi ni. Ako ng ugangan, sir. Animal kayo na. Oy, diba ano nag-ubo-ubo magkadias lantay, ha? Ay, mamain ako tayo, eh. Gusto na kong magminyo. Niya mag-ubo-ubo di ay ka. Ha? Rehearsal man ako, tayo. Lolo Tiban, mga tiguang nagyud mo slula, no? Kumusta naman inyong kaminyoon, ha, Lolo? Ay, okay na ka, Edre. So far, so good. Onsa? Nabuang man akong tatay, Gulyat. Ha? Ngano na buha mo, Noy? Gitiawan sa dilingon na to. Na, wag yun na tiawin, Noy. Gitinuod yun, ha?
Alright, Iban, what is the meaning of principal? Principal, sir, is the wife of principal. Very good. Iban, mananagkatis tatay ni mo? Oh, Gulyat. Astan, taasag utong ako ang kato akong tatay, taas kay utong. Musam ko na siya. Di na mutong ah. Kuyawa, no? Oh. Ay, mas tatay ni mo, noy. Missing pa. Sir. Hoy, lisensya. Dakop ni. Unsa may violation ako, sir? Overspeeding. Okay na yatong dagan ako, sir. Ah, gibatian ko si mong naong, eh. Imo ni kaluhang namatay no, Itiban? Oh, Gulyat. Og malipayon kay ko nga namatay ni akong kaluha. Kay kaniadto, siya mangutang, ako'y mubayad. Karon, ako'y namatay, siya gilubong. Hoy, driver! Lisensya! Dakop ni! Lisensya! Unsa may akong sa, sir? Hinarman ka to akong pagpadagan. Ang imong sa kay 5 cups! Unsay 5 cups? 5 ang mikapyot! No, Itiban, unsa may imong mga project na O, kanadi ay, Gulyat. Mga multo. Unsay bulto na Muna akong project. Ghost project. Ba? Buang nga, Gulyat. Goal kay tatay na pildi sa mayaging eleksyon. Pirting nakahilak. Ha? Nga naman ay nga may ilak man? Wa man siya makabutar niya. Tabla ra ba unta? Lo, ngano mo supa ka mong gida ng curfew? Ano di man kumusupa ka na nga? Di ba lang yay kanila hatagag kagawasan sa pagsuroy? Gulyat, palitar akong sardinas. Unsa mang sa dinasan ni Tiban? Iyon na pa. Oy. May kuot man ko kasi bumbugan oy. Ingon na ning baho, Gulyat. O, simuta, o. Salmon. Hay man ang akong iro. Milayas na nyor? O nga naman. Tungod si musultihan nga, dili makaog iro. Patay! Gulyat, mamatay gani ko ay kung isod lungon, ha? Ha? Nga naman? Oh, maligo niya ko singot, singtanon ra ba ko? Ay! Noy, anong ingan naman yung mga restaurant o Gabi, Maria restaurant, nga mura ng pagkadje? Natural na, Gulyat. Kaya nga sa tagiya, ang bana si Abi. Ang asawa si Maria. Di Abi, Maria? Nung buwang nga nasaang man ko, asa mo ko paingunan ng dana? Og mo di mano ka. Payon ka tuog, mo di silya ka, payon ka swa. Og mo atras ka, balik ka sa agi. Kanahan man ka kanong? Kanahan man katawhana ka? Sagdilag kanahan, basta ako masaag. Deros nindot, tagidi mo, eh. Asa ko to, oh. Ulagi mo rin yung kag si Judy Ann Santos. Puyo di teban, oy. Hibaw ko. Kajerjeron ka.
Kinsa ka? Usa ko ka anghel nga mitugpa sa yuta. Anghel? Huwag ka malagi balhibo. Balot pa man ko. Ngi! Dong, apit naman tingali ko mamatay. Magsapot ba yata ha? Nga magdungan kitag kamatay. Una lang day, muapas lang unya ko. Ngi! Ang imo ni litrato ha, tiban? Bata ka pa kayo ni. Niya. Bati ang magdaw de anya. Bebe, ambi ko na be. Dili man eh ka photogenic. Bati mo kayo mong nangosos. Laina ng litrato ha eh. Hanggaw bis naon mo, di man ako naong. Ako man nilubot.